A short story of Escalante City, as far as I know, which is a very famous in the whole Philippine archipelago. Way back in 1985, known as the Escalante Massacre, it started a simple relay in front of the municipal hall in a different or of all Sugarland tenants in the first district of Negros Occidental. Pero ang nahitabo mao nga wala magkasinabtanay ang mga Sugarland tenants ug ang mga sundalo nga naa presensya sa pagrally ug dito nagsugod ang pagpaniro sa mga sundalo, sa mga tao nga mitambong sa rally or niadtong rally. Sa pagkadaghan sa mga tao nga nangamatay kaniadtong taknaa ang kasadya. Ayun. Ang istorya sa Escalante City sa akong pagkahibaw nga maoy pamuso bisan pa sa tibuok Pilipinas atong balikon sa 1985 nga maoy ginatawag nga ang Escalante Massacre. Nagsugod lang kadto nga adunay mga grupo sa mga tao nga nagrally atubangan sa munisipyo sa Escalante. Ug kato nga mga tao sa nagkalain-lain nga lugar sa unang distrito sa Negros Occidental, sila nga mga tao nga maoy mga trabahador o trabahante sa mga kalain-lain nga asyenda sa First District sa Negros Occidental. O kaniadtong panahona, perting dakua or kakusog sa pwersa sa mga New People's Army, mao nga ang kada munisipyo sa First District or sa uban pang mga distrito sa Negros Occidental adunay mga sundalo nga naka-duty way labot sa mga kapulisan nga mi-duty ni anang mga lungsura sa kalain-lain nga lungsod sa Negros First District. Apan sa akong pagkahibaw, wala silang magkasinabtanay kay adunay moingon bugas ang among kinahanglan. Apan gilabayan sila og tirgas sa mga sundalo. Ug dito na nagsugod nga dunay komosyon sa sitwasyon ug walay panumbali ang mga sundalo, ilang gimasakir ang mga tao nga nagrally atubang sa maong munisipyo sa Escalante. Ug nanaga ng uban, apan ng uban
nangamatay gayod ug ila lang kining gipangkarga sa ilahang mga truck susama sa mga hayop bisan patay na mga tao. Ug dito nagsugod nga pagkadako nga istorya niining Escalante Massacre.